Pintas diba dumit kabsat. Bulutik pa lang Hala. Me, nagko na nga isuot mga badok. Usubim ata, usubim. Sublim di ko Jurabaks ko ata, sublim. Bulutik lang alam makisala dyan kasaran. Tana lagbulod kanyam kit nakikimot ka. Taman niyo ano yan, nagpintas. Kung ako subimata, no madim ka ang subinata, syakti mang usub kanyam tata. Sige, sublim. Sublim, usubim. Ana? Natimbagan? Madim talaga kaya? Kaya mo tayo baga di boyfriend mo, kanaagin ka makitaw-tawag kini ko Kini Alberto, sa darabi Yun saan ipulong ka kiniinang. Naksit dyan lutong tatingin na po Ana? Ala singarod man di mo usubinin. Yung kangaro din makisalan, apuraham ta ko awan dapi day inang. Amor di pulpulong nga naksit day na po Kinamo pulpulong di boyfriend ko nga kataw-tawag ko na Alberto. Sige, kagaro din ka makisalan. Pabulod mo lang ayam ko. Sige, nakon. Bye.